Pabibi kay Kagnaw. Hmm? Pabibi kay Kagnaw. Yes, okay. Good morning, everyone. Hello. Hi. Good morning, good morning, good morning, and happy Sunday. Yes, makisgot ta sa Everyone. pulong sa Dios sa mga umubo lamang ng mga minutos before tam adto sa atong mga simbahan ug mga pag-ampo. Yes. So karon nga kabuntagon ang ato ang basahon nga Word of God. Kung unsa ka importante ang pulong sa Dios dinhi ang kabuntagon. It is found in 2 Timothy chapter 3 verses 15 to 16. Verses 16 to 17. Balik ko na ko. 2 Timothy chapter 3 verses 16 to 17. Ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tawo sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. So kini nga pulong sa Dios nagapahinumdom kanato sa angay natong buhaton, mao ang pagbasa sa pulong sa Dios, no? Tungod kay ang pulong sa Dios daghan siya og mahimo sa ato ang kinabuhi, no? Sa atong gibasa kaganiha, dako kayo siya og kahimuan sa ato ang kinabuhi. Mao na siya no sa atong kasigutan sa mga minuto ang pulong sa Dios nga naa diha na sa Holy Bible. No? So, kani nga pulong nagapahinumdom sa tuwa nga sa gihapon sa panahon karon ikinahanglan gihapon nato ang Bible sa tong kinabuhi. Yes, Holy Scriptures. Ang Scriptures mga siya mga nasulat na sa Biblia. Kinsa man nagsulat sa Biblia, mao na ang mga katawhan nga filled with the Holy Spirit sa mga lahi-lahi nga mga katuigan, lahi mga dekada. Apan usa lamang iyang tumong tungod kay sila gi-bless gi naahi maraming espiritu so nagkatukma ang mga pulong sa Dios nga nasa Holy Bible. Mga igsoon dapat tayo mga Biblia diha sa atong mga Yes. panimalay. So, usahay karon nga panahon, dili jud usahay, karon nga panahon gyud, neglected na ang Bible, no? Tungod kay grabe ang competition sa atong spiritual life sa social media, sa mga gadgets. Unya, sad to say nga kaning Bible is neglected na siya. Wala na kayo siya napansin, no? Ang Holy Bible nga ginala siya kinagitawag nga duha ka major nga division kanang Old Testament ug New Testament. Ano siya ang Holy Bible. Yes. Ato yung basahan sa kanunay. Basahon na to. Aron mabadlong kita ug unsa may mga kuan mo gud ni siya mo gud ni siya ang tungod kay dinihugan ni sa Holy Spirit gud ang Bible. Na siya power, no? Na siya gahom. So sa mga pulong atong mabasa diri, di lang nato kay kaisa lang siya basahon, kundi balik-balik ko na to og basa, no? Bisag i-memorize na nato, ako bisag ka na memorize na nako ang Numbers niyo mo? dili ba naan mo ko mga Bible verses. Lagi na Bible verses Memorize na nako, balikon gyud gyapon nako og basa. Na siya pinasahi nga kaalam nga ihatag niya sa ato. And sa ato karon sa panahon nato, na naman gyud ta sa kalibutan nga puno og social media, atong mga anak exposed sa mga gadgets. So atong paningkamutan nga makagahin ang atong mga anak og basa og Bible kay kung nakatutok lang sila permi sa cellphone, delikado ang ilahang kinabuhi, no? So madelikado tungod kay grabe ang influence sa social media. Gani dili ko kampante anang diha lang mag-search og kanang mga verse diha sa cellphone sa Google. Yes, kay kinahanglan nga once nga na kay ingani mo gud na kay makuan nga Bible verse diha sa Google, nung i-search no unsa to nga Bible verse, kailangan nga balikon nimo og tan-aw diri sa Bible kung nagtukma ba kay dili biya tanan naa diha no. Kuan gyud siya kanang tama gyud siya, dili tanan naa diha sa Google nga tinuod siya. So
ang Bible mga igsoon. I hope nga matag panimalay na agi Bible o mamatuto ang inyong mga anak diha sa pagbasa sa pulong sa Dios. Sige na siguro tag Bible verses daghan man sa mga pulong sa nga verse gani. Ikaw igsoon, pila ba ka verse ang imong sulti? Dili ka nagaog og Biblia. Dili gyud magabit og Biblia. Dili lang nga limitado kundi magabit og Biblia sa itong mga palimalay. Nga kanang pag Biblia nga labot tay mabuto sa itong kasing-kasing unsa ba ang pulong sa Dios sa Biblia nga dili gyud ito ikalimtan. Nang gitawag nato og my verse of the day. Wala ba ka like so my verse of the day. Sa una nga gagmay pa mi sa simbahan, naami kuan, naami contest kanunay nga kanang memory verse. Ako minus ko na ay, verse, sige, mo nang memory verse. daghan ko verse kay apil man gid ko ang contest, makadaog ko sa una. And memorize nako ang Bible index. Index, ay meaning index. Say means index. From beginning to end. Yes, memorize nako. Ako, how to ko na? Dapat manggod magpa-contest ta diri. From beginning to end. Genesis to pinadayag. Huwag Yes, ko na yun. magpa-contest ta diri sunod kay para makatabang pud ka nga ma-expose sa mga kabataan ba. Ano na yung kabataan sa Biblia ba nga unsa man ang unang verse sa Biblia, unang book sa Biblia. Books ang gitawag lang maigsoon ng mga books. Sige, mag-Bible index ko ha, mag-Bible index Sige ko. na, sige. Ako maminaw Gikan lang sa ko. Genesis. Sige. Sige. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, 1st and 2nd Samuel, 1st and 2nd Kings, 1st and 2nd Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Lamentations, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi, Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, 1st and 2nd Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, 1st and 2nd Thessalonians, 1st and 2nd Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, 1st and 2nd Peter, 1st and 2nd, 3rd John, Jude, Revelation. Wow! In short, Genesis to pinalayag. So, ingana ko sa una sa bata pa mi sa Sige. simbahan no. Dako kayog tabang mo bitaw gusto pud na ko Sa taon sa to? simbahan iko ano Bible index. Bible index. Daog jud ko ana permi sa una kay ang contest na mo ana is memorize and then na siya time nya paspas man jud kaayo di makadaog jud ko. Yes, Makadaog no, ko sa una. So, dili, thankful ko sa Ginoo kay bas dali man good siya kapag Palitas na-memorize mo Biblia. ang Bible index, dali ra kay kapag ukay. Di ka ba naman kaunsay iyang gisundan? Asay pasunod, no? Asay Yes. pasunod, asay sunod. Pa-contest ko anak ko. Si magsugod lang sa tanag, mga books sa New Testament, sa mga Testament na Taas magsugod. gihapon ang New Testament. Unya. Pila ganito ka books? 66 books tanan. Ang sa old, Mag-39, madili kay ko sure, basta 66 books tanan ang Holy Bible, o niya na ang Old Testament na ang gitawag nato og kana atong 29. kuan sa atong mga bata. Kay aron master sila sa Bible. Dili kay sa cellphone lang sila mag-master, no? So, ato yung Ang Holy Bible is a lay author. Muna ang dili na ko'y kalimtan. Daghan ng writers sa Holy Bible, sa sulod na sa mga taas na katuigan, apan usa lamang ang author diha. Isang author diha, mao si the Holy Father, mao ang Dios nga mahan, Dios nga anak, Dios nga balang gitihugan ang tanang nga writers. O tanang writers gitahugan sa balang Espiritu. So, muna gitulog nga siya sa tong Dios na nga ay, unsay tawag ana? synchronization. Synchronization gikan sa Old Testament and the New. Wala jud siya, nagharmony siya. Yes. Wag nagmiya siya harmony. Nagmiri ang tanan gikan sa Genesis to pinadayag. At ang tanan nga nagasulat dala sa mga authors, sa mga writers, ang author is the Holy Spirit. The Holy Spirit lagi sa God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. So ang lesson diha karon nga kabuntagon Balaan ang is Holy Bible. balaan gan, holy gani. Holy. Ang lesson diha karon nga kabuntagon is sa atong pagkinabuhi wala gyud na face out ang Bible. Sa una, Gikan pa sa una hangtod karon og sa umaabot gikinahanglan nato ang Bible. Muna siya sa tanan nga mga books sa atong kinabuhi nga nakit-an nato na encounter nato. Bible gyud ang wala na obsolete, di ba? Yes, no, yes. Gikinahanglan gyapon nato siya sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw. So dili nato siya i-disregard labi na sa mga kabataan no. Ako madlok jud ko nga maabot ang panahon ang mga bata wala na kaila og Bible. So atong paningkamutan bisan sa ato ang panimalay ang atong mga kaanakan
magtuon sila sa Word of God. Bahalag ka ng dili lang sa kaayo nila ginabutang sa ilang kasing-kasing basta nagyud sila time nga magbasa og Bible, no? Kay matod pa balikon ako in 2 Timothy chapter 3 verses 16 and 17. Ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios og may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahimpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Amen. So maglisod man ta og disiplina sa atong mga anak, but through the power of the Word of God mahimo nato sila nga madisiplina, no? Kay ang Ginoo na jud ang mamuhat sa ilang kinabuhi, because when we open the Bible and read it, there is that wisdom, pinasahi nga kaalam, heavenly wisdom nga gikan gyud diha sa Dios, no? Dili nato masabtan kung giunsa, no? Giunsa ta sa paghatag sa mao nga kaalam. Mga magtiayon, mga pamilya, kinahanglan sa ating Bible mga balay is ay Bible. a requirement in Yes. our home. Yes. Habang may mga Bible yun. diha. In any translation, like mga translation ng Holy Bible. So kani siya, mao ni ang magmatuto sa to ang Mula man siya, ang kitawag na ito, cover outline sa mga Bible. Ganang takoton sa lining kamuntagon, this is Ray. and Grace Antonio. Happy Sunday everyone, magsimba ta. Yes. Magdive ta sa tibok natong kasing-kasing, and of course, wala na'y matulog sa simbahan. Thank you Bye-bye. so much and God bless everyone.